ang akong pagtulon-an. Ipaabong ang imong mga dunggan sa mga pulong sa akong baba. Ablihan ko ang akong baba diha sa sambinan. Ibungat ko ang mga misteryo sa karaan. Ang mga buhat sa Ginoo, bisan gipatay niya sila, nangita sila kaniya, ug nangutana pag-usab bahin sa Dios. Nahinomdom sila nga ang Dios mao ang ilang bato, ug ang labing halangdong Dios mao ang ilang manunubos. Ikalipin ang mga buhat sa Ginoo, apan ila siyang giulog-ulogan sa ilang mga baba, ug gibakakan sa ilang mga dila, bisan kon ang ilang mga kasing-kasing nagbudhi kaniya. Di nagtuman sila sa iyang kasabutan. Ayaw ikalipin ang mga buhat sa Ginoo, apan bisan panianan sa iyang pagkamaluloy ko, iyang gipasaylo ang ilang sala, ug wala silang laglaga. Sa makadaghan iyang gipakuy ang